So, ayun po guys, no? Well, kabalo na mo sa topic na to karon kung nagtanaw mo sa akong social media account, kung naka-follow mo or naka-friends na sa Facebook or unsa man galing, kabalo na mo sa atong topic karon. Well, makita naman siguro ninyo sa sa thumbnail kung unsa atong topic about. Well, karon is grabe gyud. Thank you kayo sa inyo. Well, mag-thank you ko balik. Nag-thank you mo ko sa last week, pero mag-thank you na gid ko kay wala iko na-expect ani nga mahitabo gid ni karon nga adlaw, no? Thank you kayo sa mga friends, sa mga Cherba Ek diha, sa mga Faksang family, mga anana sa pag-support yun. Salamat kayo and like wala ko nag-expect na maabot ito yun ani kadaghan. Well, ang pag-vlog diya gid nako is accidentally lang and dili siya planado nga mag-vlog gid ko, and murag nilaghan man ang subscribers, nilaghan po ang views, and nagyan po nag-ingon nga mat maghimo ang video, mat make more videos kuya, make more videos ba. Tungod lang ato ga ka-inspire ko nga maghimo pa kog vids, bisag unsa man nga vids or even vlogs, mga iyon ani or mag-travel vlog ko bisag asa. And yeah, thank you kayo sa inyo guys nga nakaabot yung tag-iyon ani kadaghan, and thank you kayo sa inyong support. Well, padayon lang gyapon ta sa pagtanaw sa atong mga videos, diba? And kung basin na mo yung mga ideas or sa inyong gusto nga buhaton ako para sa sunod nga vid, try na ako nga akong mabuhat and para masatisfy food mo and masatisfy food akong heart o akong YouTube channel. Well, sa karon ang guys, di ba? Natulog pa siya karon, so dili pa siya pwede pukawon. Well, as you can see guys, no, na siya diya karon, natulog siya karon guys, and dili siya pwede disturbohon. So atong siyang but nga ato siya gunlan diri kay basin matagak, and napud siya habol basin bugnaon siya tungod sa sa aircon and all. So dapat dari lang sa siya karon matulog mo mata na siya karon taod-taod guys. So wala ta na nato. Wala ko na-expect guys, nag-Gmail sila sa ako then abi na ko char lang, tas tingala ko like pagkaugma na yun na natulog ko sa hapon, din pagmata din ako, gimata ko sa mga ate and all, and pagmata gid na ako guys, wa ko na-expect sa akong nadawatan and guys, and mauto siya akong nadawatan. And pagtanaw gid ako sa sulod is grabe ka, di gini mo ma-describe gid bitaw kung unsa ang nasa sulod. Well, wala pa mo kabalo kung unsa yung nasa sulod. Well, ako rin nakabalo kung unsa ang nasa sulod bitaw, like promise di mo magmahigit sa sulod bitaw guys, kay grabe katsada. Well, bugat kay siya nga sound bitaw, like dili nimo siya masakwat nga masakwat man ako nga ako ra isa, pero basin sa mga bugatan dia dili yun nimo masakwat nga murag ikaw lang bitaw, kay murag ako kay galisod ra tanaw na akong lawas ugaw murag pato man. Tas tsada kayo siya guys, and bugat din siya, legit grabe ka bugat. And karon ako nang ipakita sa inyo ang play. So karon ako na ang ipakita sa inyo ang sasulod, pero karon hatagan sa tamog. Sleeping good. So, maanin na siya guys, no? Maanin na siya guys, like oh my god. Wala ito na-expect yun ani guys, no? Makadawati ko ani guys, and yeah, thankful kayo kasi inyo nga naka-achieve tani nga goal, and mao to. Well, dako ang nga part sa akong life by dako na kay ni, like kinsa ba may expect ani Bisaya vlogger nga makuha gid ka ani bitaw, kinsa may na-expect ani bay, wala di ba? Pati ako wala ako na-expect na makadawat ko ingon ani bay.
Pero nga matan-aw na ako nga naa na gid siya diri bitaw. Like sada ka sa feeling ba. Thank you kayo sa inyo. Thank you kayo. Ato na siyang abrihan guys. Ato na siyang abrihan. Dari. Kasi magmasada ni nga angle man gid diri guys. So in 3. Wait, guys. Apil guys. Apil ba? Like para excitement na kayo like 1 2 Taman taten. 1 2 ay sa pag apil lagi yung ihap like kain kaya ako rin sa mag-ihap ni 5 4 3 2 Excited na ka ba? Excited na ka? Excited na ka? Oh my God! Ba, excited. Excited, di ka paraan ni Bay. Like, grabe, thank you guys inyo guys sa naka-achieve dito tayo na nga goal guys. Thank you kayo. So, in 3 2 1 Well, nara guys! Nara ang atang play button. Alright, let's go. So, mao ni siya atong play button guys. Now, mao na atong play button. Gima siya sa styrofoam na like Then nakabutang diri YouTube. Congratulations for surpassing 100 subscribers. Very good. And yeah, muna itong play button guys. No? Muna itong play button. Well, muna yung casing sa kilid. Muna yung casing. Na guys. ABC 100 subs. Share ko lang. Muna ang atong play button na guys. Well, naragid siya. Muna itong gihulatan gyud. Like, salamat kayo kay Mami nga nagpalit sa mga illustration board. Salamat kayo kay CK sa Pilox ni mo CK. Salamat kayo bay. Nagamit kay siya. Salamat po kay sa akong ate sa iyang sa iyang styrofoam. Salamat kayo. And salamat kayo sa printer sa pagprint ani sa mga gamit. Sa pagprint ani bay. Salamat kayo gid. Salamat kayo. Well, mao na itong play button guys no. Like proud ko sa gid. Sa tinod lang is ako ang naghimo guys. Muna akong gihimo na ko ni siya for 2 days. And mo tong busy kay ko for 2 days gid. And mao na itong outcome guys. Mo na itong sada kay nga gihimo nga play button. And proud ko sa akong gihimo. Dako lang kay ang triangle guys pero sada kay siya. And yeah, proud ko ani ba like kisa may bobo nga maghimo ngayon na ani ka tsada. Katagan ta mag-montage no in 3 2 So, mao lang sa to para sa karong nga day. And yeah, muna atong ending sa vlog. Kita na ito mo mga next week or mga next Friday. You know? So, mao lang sa to. Peace out. Pwede masulod.